Maayong adlaw, mga bata niya na usab kita. Aron atong tun-an ang atong matematika sa grade 1. Ang ikatulong pagtulunan nga ana sa atong module 2. Paghanay sa mga numero gikan sa kinadaghanan. Kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan o gikan sa kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan. Mga bata, atong ihanay ang mga numero. Tun-an nato ang paghanay sa mga numero. Unsa ba kining paghanay? Ang paghanay mao ang linya niini o isulat nato kini sa usa ka linya ug ihanay nato kini. Unsa man ang atong basihan sa atong paghanay? Mga numero gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan o gikan sa kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan nga numero. Sige, mga bata, magtuon na kita. Okay, karon sulayan nato. Ihanay ang mga numero gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadjutayan. Unsa ba kining kinadaghanan? Kinadaghanan nagpasabot nga daghan, no? Daghan. Kinalabuan nga numero. Adunay gihatag nga mga numero dinha ug unahon nimo pagpangita o magsugod ka sa pagpangita sa kinalabuan nga numero, kinatas-an nga numero. Okay. Kung ngayon kita gikan sa kinadaghanan, unahon gayud nato ang kinalabuan nga numero, dayon ato kining isunod-sunod padulong ngadto sa kinadjutayan o kinagamyan nga numero. Karon, unsa ba kining kinadjutayan? Ang kinadjutayan nga numero mao kana ang kinagamyan nga numero. Kung ato kining ihanay o ilinya, isunod-sunod gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinagamyan, magsugod gayud kita sa dagko nga numero ngadto sa kinagamyan nga numero. Ihanay o ilinya ang mga numero sugod sa kinadakuan nga numero hangtod sa kinagamyan nga numero nga anaa sa katapusan sa linya. Karon ato nang sugdan. Okay. Unsa man ang kinataasan o kinadak-an nga numero dinhi? 8, 4, 7, 3. Ang kinadak-an mao ang 8. Unsang sunod? 7. Unsang sunod? 4 o 4. Ang kinagamyan mao ang numero nga 3. Sige, ikaduha nga hutong sa mga numero. 56, 23, 99, 11. Hain man ni ana tungod kay diingon man dinhi nga kinadakan, kinadaghanan nga numero, magsugod gayud kita sa kinadakan nga numero. Hain man ang kinadakan nga numero dinhi, walay lain kung dili ang numero nga 99. Unsay sunod nga kinadakan? 56. Unsay sunod? 23. Ug ang kinagamyan nga numero mao ang numero nga 11. Ikatulo, sa mga hutong sa mga numero nga 16, 19, 39 ug 9 o siyam, hain ang kinadaghanan. Tungod kay magsugod man kita sa kinadakuan nga numero, hain man ang kinadak-ang numero dinha. Walay laing kung dili ang 39. Unsa ang sunod? 19. Unsa ang sunod? 16 og ang kinagamyan o kinadjutayan nga numero
mao ang siyam. Okay, sunod. Ani apa ang angayan natong sulayan? No? Okay. Atong ihanay ang mga numero gikan sa kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan. So ihanay kini o ilinya ang numero sugod sa kinagamyan nga numero. Timani nga magsugod sa kinadjutayan busa unahon nato pagpangita ang kinagamyan nga numero hangtod sa kinadak-ang numero. Okay. Hain man sa hutong sa mga numero, hain man ang kinagamyan nga numero. Walay lain kung dili ang 8 sa sunod. Okay, 18, 23 ug ang kinadak-an mao ang 86. Baliktad gini sa atong gibuhat kaganina. Kaganina nagsugod kita sa kinadak-an apan dinhi nagsugod kita sa kinagamyan nga numero. Mao kana ang paghanay gikan sa kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan. Hain man ang kinagamyan nga numero sa hutong sa mga numero 81, 61, 46, 79. Tan-awon nato ang unang mga numero. A. Kana. Hain man ang gamay kinagamyan. 8, 6, 4, 7. Hain man ang numero nga 46, 4. Mo kini ang kinagamyan. Sunod, 8, 6, 7. Ano ang kinagamyan? Ang numero nga, okay, kini. Mo kini ang kinagamyan. 61, sunod. Hain man nga numero ang kinagamyan, 8 o 7? 7 o 7. Ang kinadak-an nga numero, wala lain kung dili ang 81. Okay, ikatulo nga hutong sa mga numero, 13, 92, 29, og 0. Hain man ni ana ang kinagamyan nga numero. Walay lain kung dili ang 0. Sunod, tanaw nato kini nga mga numero. Ang unang numero, hainawan ang mas gamay. Usa, siyam, duha. Natural kani. Sumo ka na ang nagsunod. Sunod, siyam o duha? Natural ang adunay duha numero 29. O ang kinadak-an nga numero mao ang 92. Karon kabalo na kita nga maghanay gikan sa kinagamyan nga numero hangtod sa kinadak-ang numero. Unsa man kana nga paghanay gikan sa kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan nga numero. Okay, magtuon pa kita. Tan-awa ang tunan nato ang paghanay. Tuni ang hanay sa mga numero sa ubos. 1, 12, 20, 23. Giun sa paghanay ang mga numero. Gihanay kini gikan sa kinadjutayan. Nganong kinadjutayan man? Kay gamay kaayo ang 6 kaysa 23. Mga nagsugod gayod sa kinadjutayan. Kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan. Kinadjutayan ngadto sa kinadaghanan. Okay, letrang B. Tuni ang mga hanay sa 67, 45, 34, napulo. Ikumpara nato sa 67 og napulo. Kay unsa kini nga paghanay sa numero? Gihanay kini gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinadaghanan.
jutayan nga mga numero. Timan-i mga bata nga kinahanglan nga mahan-ay gayud nato ang mga numero aron kini mahapsay, no? Adunay paghanay nga gikan sa kinagamyan nga numero ngadto sa kinadak-an nga mao kana ang gikan sa kinajutayan ngadto sa kinadaghanan ug aduna sad paghanay nga gikan sa kinadaghanan nga numero ngadto sa kinajutayan nga numero. Sama ni inyo. Okay, sa atong nakatunan nga ang mga numero, matagad nato dinhi nga ang mga numero mahimo o dili mahimo? Mahimo natong mas pala i-arrange, no? I-arrange, ilinya, ihanay pag-ayo aron nindot ang pagkagrupo sa maong mga putong sa mga numero busa ato kining ilinya, ihanay magsugod gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinajutayan sama sa 1, 12, 20, 23 ug gikan sa kinadaghanan ngadto sa kinajutayan sama sa 67, 45, 34 ug 10. Nakatunan na nato ang mga paghanay sa mga numero. Bantay lamang kung kini nagagikan sa kinadaghanan o nagagikan sa kinajutayan. Okay, ihanay ang mga numero gikan sa kinajutayan ngadto sa kinadaghanan. Isulat sa badlist ang saktong tubag. Ang hutong sa numero kay 12, 67, 20, 81. Okay, timan-i nga kinajutayan. So, kay kinajutayan man gikan sa kinajutayan. Kay kinajutayan man na magsugod, pangitaon ang kinagamyan nga numero. 12, 67, 20, 81. So, ang kinagamyan kay 12. Sunod kay 20. Sunod kay 67. Ug ang kinadak-an ang 81. Ikaduha nga hutong sa mga numero, hain ang kinajutayan. Natural ang numero nga 6. Sunod, 15, 89 o 98. Tanawa lamang ninyo kini. Mga bata, itandi ninyo kana, itandi nyo. Kung kinsa ang hain ang mas gamay. Okay, tandi na to. 50, kani nga numero, o kana, o kani, kana, ang kinagamyan kay kini, na dunay tulo. So, ang 32 ang kinagamyan. Sunod, hain man ang kinagamyan. Kini. No, nagsunod sa, namo kini ang nagsunod sa 3, 4. Okay. Sunod, kini o kana. Ang nagsunod sa upat kay 5 o 5. 54. Ang kinadak-an mao ang 60. Okay, dinhi sa ikaupat nga hutong atong itandi. Hain man ang kinagamyan 8, 4, 8, usa. Apan kani usa ka gatos kinadak-an jud ni. So, kini ang kinagamyan. 45. Gisundan sa, kung atong itandi po kani o kana, kani ang kinagamyan. 80, dayon 89. Ang kinadak-an, mao ang usa ka gatos. Dini nga utong, atong itandi, usa, 3, 8. Ang kinagamyan kay usa, 11. Okay, tandi na to, 3, 8. Kundi na po nato ng ikaduha kay pareho man, ang kinagamyan kay 32. Kunya, sunod 38, ang kinadak-an kay 87. Okay. Yan na yung mga numero. Gikan sa kinadak-an, baliktad na usab, no? Kinadak-an o kinadaganan nga numero, hain na kinadak-an. 80, gisundan sa
37, 21, og 10. So, tanaw naman nato ang una ha, 8, 3, 8, 3, 2, 1. Next, kinadak-an, 8, 4, 5, 6. Natural ang 88, isundan sa 4 kanapulo, 61, 48 og ang tinagamyan, tinadyutayan mo ang 5. Okay, karon sa sunod nga mga kung asa ang kinagamyan, ang kinadak-an, 86, sunod 74, 40, 22. Okay, dini ang kinadak-an, 90. 76, 49 o 45. Dini, 91, 78, 67 o 9. Gamayan mo ang 12. Okay, dini, atong ianay mga numero gikan sa kinadyutayan. Nakatunan na nato. Sige, buhaton ka na ninyo. Hain man ang kinadyutayan. Example, magsugod sa kinagamyan, 13, 27, 28, o ang kinagamyan, ang kinadakuan mo ang 50, 51. Okay, buhata ka na ninyo sa inyong mga module. Dini, gikan sa kinadaganan. Ay man ang kinadakan. O, 90. Sunod, 77, 21, o 15. Mga bata, kamo na ang magtiwas sa inyong mga buluhaton sa inyong module. Next, nanunduman na po ang pag-anay sa mga numero gikan sa kinadyutayan ngadto sa kinadaganan. Gitawag nga increasing order. Decreasing order sa usab kon ang tawag sa pag-anay gikan sa kinagamyan, gikan sa kinadaganan ngadto sa kinadyutayan. Mahanay ang mga numero pinaagi sa pagtandi niini. Tandihon jud nato para ay. Then susiyon nato yan ay ang mga numero. Buhaton ka na ninyong tanan sa inyong mga module. Mamalandong kita ang kahanas sa paghanay sa mga numero makatabang sa imong adlaw-adlaw nga katikaran sa kinabuhi nga mahanay o mamahigikan sa pinaka priority ngadto sa less priority or pwede nga imong ihanay gikan sa dili kaayo importante ngadto sa pinaka-importante. Okay? So, ug mao lang kadto, daghang salamat sa inyong pagtanaw ug naupunta nga dili na ninyo makalimutan ang paghanay sa mga